Inigsiklag sa adlaw sa sayo sa kabuntagong masupong taang katahong aning kalibutan. Gidayan-dayan ng sana higmatang ang kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran ug magpatulong sa pagsalup sa kahapunon ug sa dughan nga walay naglaylay sa kasing-kasing nga way nagsapnay sa makanako nga sinalikway ay magamahay. Sa makaso sa kakapno nga gianon-anon sa bulok ning mga luha way kinutuban way hunong ang iyang gidulngan. Ayayay, ayayay nganong sang kitulman. Inigsiklag sa aldaw sa sayo sa kabuntagong masupong taang katahong aning kalibutan. Gidayan-dayan ang sana higmatang ang kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran ug magpatulong sa pagsalup sa kahaponon ug sa dughan nga walay naglaylay sa kasing-kasing nga way nagsapnay sa makanako nga sinali